Hello mga kaigsuonan, mayong adlaw sa inyong tanan. Kini bitawng tawo nga lain og sinultian nga dili ta moangay. Mahibal-an nato nga dili siya maayo og batasan. Tungod kay mao manay sulod sa iyang kasing-kasing. Pero kung ang tawo gani maayo gani mangistorya, mahibal-an nato nga maayo siya og kinaiya. Nag-ingon diri sa Luke 6:45, ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tawo nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tawo, mao usab iyang isulti o tinuod bitaw jud para gud anang masuko ang tawo, di ba? Manggawas tong manlupad ang dili maayo nga pinulungan tungod kay mautoy nasulod sa iyang kasing-kasing. So kinahanglan mahibal-an na nato ang maayo nga tawo musulti pod siya og maayo. Ang hilad nga tawo og kinaiya mahibal-an pod sa iyang sinultihan. So mao ra to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.